Dili ah. Ayun man Philippines. Pero kibaw na kaga. Bunal ta. Nagbuntag yung tanan di mga ga. Another day, another life. Another blessing na po sa itong tanan. Karon kinakog. Tabugo no. Napil ko fun run. Ha? Huwag praktisay. Sakit ang kilid. Pero kibaw na kaga. Bunal ta. Kuya. Garap lagi na to dari. Matik na. Mo ako mag-expect no nga na ko yung mga follower dari. So salamat sa inyo ang pagsuporta no. Kung kinsaman mo ang link nasa comment section. Ay salamat. Turning point lagi taon. Tuto si Pon eh. At gani ha. Prusag ka. Ano boss na maglugsong? Dili ah. Ayun man Philippines. Hindi rin madawag top 5. Pero ang importante naman na itong race na safe ta. Kumana ang event mga gawa, takasod sa top 5, top 12 brigade gotob. Kaya dahan kay elite runners pero okay ra na no. Ang importante diha atong experience. So karon manamang dagan, uli na ta. Nauli na ko mga ga, ang susunod higayon. Ang susunod ng mga vlog. Ganoy TV, anoy out, kibaw na ka. Bunal ta. See ya!